Good morning sa tanan. Kinsa sa inyo ha ang hilig kay mabalaka, dunay mga kahadlok, dunay mga panghuna-huna nga dili maayo. Mabalaka ta sa tuang ugma, mabalaka ta sa tanang mga butang, bisan pa sa mga kagubot palibot na atong madungog kanunay. Daghan tag mga kabalaka nga makakos ato ag depression, anxiety, mahadlok na ta no, bisag wala pa gani advance na kay ta maghuna-huna, mahadlok ta sa daghan nga mga butang. Well, dili ka nag-inusara, nasayod ko nga daghan kaayo ang nakasinatian ni apil ko no, to the point nga usahay mingon na ta nga pwede nahawa na lang ko dinhi sa earth, mabalhin na lang kog Mars, ano bitaw. Ang usa sa sikreto nga nung makalahutay ta igsuon sa tanan nga mga kabalakang atong ginahuna kanang mga depression and anxiety no is ang pagdot-dot ra gyud sa Ginoo. Sa tinuod lang daghan kaayo ang mga tawo nga namali sila no, usahay apil ta ani kay every time nga naatay mga kabalaka og kaguol dili maibsan ng ato ang kaguol ug kabalaka kay sa mali ta nga mga tao nagaadto. Not even our husband, our family, our siblings can understand all the things nga ato ang gipagdadaanan. Tama no? Dili sa tanang panahon makasabot sila, and sometimes gani sa ato ang pang-share dito sa uban, mali na noon nga mga tambag ang atong madungog. Hinungdan nga imbis nga mawala ang ato ang mga kahadlok, kabalaka, mga depression, mga anxieties nato, musamot na hinuon. Unsa man gyud ang ato ang dapat buhaton para matabangan ta sa ato ang mga inani nga mga pinagdadaanan, mga experiences sa life. So unang-una, ang pinakasikreto lang yun ani, daghan no, mga alagad sa Ginoo nga kung boto naon, grabe ang ilang problema kay sila ang nakadungog, sila ang nag-handle yun sa church. Kung imo na silang pangutanon, ang pinakasikreto ana nila is ang pagdot-dot ra gyud sa Ginoo. Kabalo ko dili man exempted ang mga naga-share sa word para sa ako. Dili pasabot nga nagasulti ko ani, wala ko naigo or wala ko nakaagi sa akong perfect nga wala jud ko no. Tanan nga mga napag-agian na pantay-pantay ta, bisag kinsa pa ta, bisag unsa pa ta, bisag unsa ang ato ang mga estado sa kinabuhi. Wala na siya nagpasabot nga kanang dili ta parehas og mga naagian, parehas gyud ta, parehas ra gyud ta tanan kay pantay-pantay ba ta atubangan sa Ginoo. Pero ang nakalamang lang is sa diha nga ato ang nasabtan ang mga pulong sa Ginoo, atong gipaminawan, wala ta nagpalingog-lingog, nga wala ta ning ay but ana. Basta pulong sa Ginoo ato gyud siyang paminawon. Wala may wala sa tuwa kung ato siyang paminawon, ato siyang i-aplikar. Okay, so ningon siya diri asa ako ang nabasa no sa libro sa mga unsa ni siya sa mga taga-Pilipos. Okay, taga-Pilipos 4. Sa verse 6, ingon siya dira, ayaw kamo kabalaka mahitungod sa bisan unsang butang. Apan sa tanang butang, ipahibalo ninyo sa Dios ang inyong mga hangyo, pinagi sa pagampo, ug sa pagpangamuyo, uban ang pagpasalamat. So, wala siya niingon dira ang ipahibalo ninyo sa inyong silingan, ipahibalo ninyo sa social media, ipahibalo ninyo sa inyong bana, or bisan kinsa nga mga tao sa kalibutan, wala. Ipahibalo ninyo sa Dios. Ang Dios igsuon maminaw gyud siya. Usahay moingon ta nga magdaw tanong nga unsa may kapuslanan kung magampo ko or mag-share ko or mag-istorya ko da sa Ginoo. Actually naay dako nga kapuslanan. Kay every time nga ihilak nato ang ato ang mga problema da sa Ginoo, ang tanan nga ato ang mga kagulanan, ang tanan nga ato ang ipang-agian nga kana bitaw walay lain nga wala jilain nga kanang makatagbaw or makahawas, makarelieve sa ato ang mga pagbati nga dili maayo, kana yung pagdagoy-ngoy nato sa paghilak nato dira sa Ginoo. Many times ako ang life, yes, makatabang man ang uban, pero dili gid siya ingon ana nga kana bitang mahuwasan ka sa imong gibati. Dara gid sa Ginoo. O ikaw lang isa, doon na kay opportunity sa imong kwarto nga kulay samo, kulay saba, halahilak, sulti iyang Ginoo sa tanan nimo nga mga kabugaton. Daghan ang mga naghikog igsuon tungod kay wala sila kakita og mga kanang sakto nga kasumbungan nila. So dira sa Ginoo di ay nato isumbong ang tanan natong mga kabalaka. No nga instead nga babalaka ta, ato siyang iampo, ato siyang ihikyad dira sa Ginoo ang tanan.
ipahibalo nato sa iyaha og mga ita sa iyaha og tabang no manghangyo ta pinaagi sa mga pagampo uban ang pagpasalamat daan na iyaha ng pagatubagon ang tanan nato nga mga problema og kabalaka. So I hope nga nakatabang ni sa inyo nga video. Sayod ko nga once again, it's not just for you pero sa ako apo ni kaugalingon no kay I am very prone to kuan dali ra jud kay ko mag-uol sa tinuod lang. Wala naagyod na sa siguro sa ato agyod na siya innate no sa ato ang nature ba as tao nga mabalakon kay talabi nagwa na tay kwarta wala tay makita no nga kanang adin ha daghan kog savings or whatsoever or daghan kog na mga or walay sakit ana. Pero pag maabot na gali ang panahon sa kalisdanan, dili jud malikayan nga magbalaka gyud dayon ta. So ang tanan ato ang ihikyada sa Ginoo sa katapusan nga mga verses nag-ingon siya dara sa verse 8. Indot kaayo ang iyang giingon dara ingon siya dara nga. Sa katapusan may isuon bisan unsang butang nga matuod, unsang butang nga dungganon, butang nga matarong, bisan unsang butang nga putli, bisan unsang butang nga matahom, bisan unsang butang nga maayo og dungog, kung adunay mas kung aduna may labing maayo, kung aduna may pagdayig, huna-hunaan ninyo kining mga butanga. Buhatan ninyo ang inyong nakatunan og nadawat og nadungog og nakita kanako og ang Dios sa kalinaw maguban kaninyo. Si Paul ang nag-ingon ani. So, whatever is true, whatever is kana bitang mga butang pilion nato sa atong mga dapat huna-hunaon. Usahay matempt gid ta maghuna-huna og mga negatibo, maghuna-huna ta og mga dili gyud maayo no. Dili maayo ang atong huna-huna ba kung atong paundayunan mo nang naay mga kahadlok og kabalaka kay ang atong mga huna-huna diha man magsugod ang tanan. Pero kung unsa daw tong mga nindot nga mga butang, mga putli, mga matarong, no, mga gwapo nga mga butang, mao to siya ang kanunay natong huna-hunaon og imaginon dili katong mga kabaliktaran. Ana day ang sikreto igsuon. So I hope tatay nakatunan ka na kabuntagon. Bye bye sa tanan and good morning.